Kini ang Atraka Balita 943. Gibot yag kagahapong adlaw ni Konsyal LV Montisa Tolentino sa Lungsod Pamplona nga ang ilang regular nga sesyon sa Saguniang Bayan. Ang posibleng mahuman kini sila karong adlaw Martes, Disyembre 14 ning tuiga. Sumala pa ni Konsyal Tolentino nga karon nga adlaw na lang ang ilahang regular sesyon apan iyang klarohon sa ilang sekretarya sa Saguniang Bayan. Dugang pa ni Konsyal LV Montisa Tolentino nga wala hinoon sila ya dagkong hisgutanan nga apresiasyon sa wanan sa konsiho. Say usab ni Konsyal Tolentino nga mo Christmas break na silang membro sa Saguniang Bayan sa Lungsod Pamplona o mubalik sila sa primerong simana sa bulan sa Enero tuig 2022. If I'm not mistaken, sir, by tomorrow, murag mauna siya last na to. Ako pa ning iklaro sa atong secretariat kay if wala na tay mga importante nga appropriations nga kailangang buhaton sa SB, I think tomorrow mag-start na ang last. Last na nato tomorrow. So, the day after, we will be starting our Christmas break and then mobalik ta by January first week na pod og trabaho. So for karon, concentrate sa atong pamilya o sa mga friends nato para maka-enjoy ta sa atong Christmas celebration. Kini ang Atraka Balita 943. Konsyal LV Montisa Tolentino sa lungsod sa Pamplona ang milansar usab kini pagka Vice Mayor sa maong lungsod eksklusibo na hinabi sa Atraka Balita 943 News Team kagabi. Kini ang Atraka Balita 943. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu manasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod ug baruganan tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ngang tungong ug tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa buta diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM at Atraka Balita 943.